Karong nga naa duol sa sidlakad nga bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur ang Tropical Depression Aghon. Gipaigmat sa otoridad ang mga residente nga nagpuyo duol sa sapa sa Davao Region. Base sa advisory sa PAGASA nga nakuha sa GMA Super Radyo Davao, posible kuno ang baha nga hatod sa ulan nga epekto sa Bagyong Aghon. Tungod niini, ipaalerto sa otoridad ang mga residente nga nagpuyo duol sa kasapaan sa Davao City, partikular sa duol nga mga sapa sa Lasang, Bunawan, Matina, Talomo, Lipadas, Tagulaya, Sibulan, Digos ug Panada sa Davao del Sur, hasta na sa Katiil, Baganga, Caraga ug Manay sa Davao Oriental, Tagom, Libuganon, Tuganay ug Saog sa Davao del Norte, Matiaw ug Iho sa Davao de Oro ug mga nag-unang suba sa Malita, Davao Occidental. Sumala pa ni Jojo Tabuklaon, weather observer sa PAGASA Davao, nga posibleng makasinati og panalag sa pagdag-om, katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog ang Davao Region karong adlaw tungod sa epekto sa Bagyong Aghon.